Samtang mga high-powered firearms giturn over sa Mandaue City Government ngadto sa Kapolisan sa Dakbayan. Si Chona Carion sa report. Duha ka sniper rifle ug 10 ka M4 rifle ang gitunol ni Mayor Jonas Cortez sa Mandaue City Police Office. Ipang-apod-apod kini alang sa nagkalain-laing police stations ug special units sa Mandaue City Police Office. Matud ni Cortez nga gawas sa mga armas de fuego, plano usab sa Dakbayan nga muhatag og patrol vehicles ug communication equipment sa Kapolisan. So far maisad ang kuan gid sa atong MCPO karon. In fact, usa sa klaro kayo nga nakita, gi-appreciate sa mga tao sa business sector ang kaning police visibility. Unya usasad ako nalipay sad ko no kaning transparency sa ilang kuan sa mga activities, mga kuan. Gikalipay ni Police Colonel Jonathan Abella, ang City Director sa MCPO, ang suporta nga ilang nadawat. Matud niya nga dako kini og ikatabang sa ilang mga police operations. Tungkol sa threat karon nato na nay mga armas ang atong mga criminal groups. So maka-enhance siya sa muraga kumpiyansa sa atong mga pulis na nay dalang mga firearm, long firearms. Gibana-banang moabot og 2.9 million pesos ang balor sa mga high-powered firearms. Uban ni Edward Tubilan, Chona Carion, Balitang Bisdak.